salamat sa libre. JSM ka na, Libre ha? ni Joshua. Oy. Oh, nag-May daw, May. Nag-May. Baso ya. Kayo na nagbili na si Kuan. Joshua. Wow. Nagbaso. Dugmo ko sa nato na. Hello mga Omega. Kalapay minahuman og practice og sayaw. Pangkapoy. Mo na mong leader oh. Dancer. Oh, leader sa amo diri. Ipangkapoy ang mga bata adito. Kapoy ko karon ay ulan. Sa pahulay sa aming mga Omega. Ipangkapoy mig practice. Tanaw na lang ni kung sa isulta ugma. Kay karon pa man nag-practice. Oh my God, ulan! Napay baka sa isda. Apoy ko mga Omega, ulan kaayo, ha? Pwede mag-black? Any kind of short? Ang sada inyong suoton, yang. Sada attire, May provide sa puro kasi. sa outfit. May provide sa puro? Ang karon pabitaw tanig uli og New Year. Unya ang nagipaapil tag sayaw. Tan-awon bitawani. Ako di makakubaan silang sayaw ba? Kabalo. Ay, ulan na naman. Tagpuan na 50. Kaning baylihan guys, mao ni ang kinder. Dinhi mi nag-school. Kinder na karon gimuha na sa classroom. Mao na ang bagong classroom ni Ma'am Esther. Ang teacher ka po naman sa kinder, mao gihapon karon kung kinsa ang teacher. Si Ma'am Esther. Naguba ng baylihan. I hope nga mabag-o na pud ni. Tanay mo yung sponsor. Pagtukod sa bagong baylihan. Sige ulan dari guys. Wa jud ko kalaag kasi sige ulan.